Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course niining akong channel. Hinapon tabay. Kung bag-o ka pa lang nagtuon og hinapon o ka limitado imong kasayuran sa Japanese particles, unsaon pag-conjugate og mga aditibo or basic verb conjugation, ug unsaon pagporma og usa ka Japanese sentence, palihog reviewha una ang playlist sa atong basic course nga naglangkob sa lessons 1 hangtod 31 ug tan-awa ang video lesson nga imong gikinahanglan. Kung okay ra ka, pues ato nang sugdan. Hajime mashou! Niining lisona, atong sayuron ang progressive tense nga pormahon gamit ang te form sa verb plus iru sa plain form o imas sa formal forms. Kung imong nahinumduman, ang iru usa ka category 1 o root-dropping verb nga pasabot nag-eksistir gamiton para sa mga tawo ug hayop. Apan ang te iru gamiton sa progressive tense para sa tanang aksyon nga nagpadayon, magikan man sa tawo, hayop o butang. Ang progressive tense gamiton pagkomunikar og aksyon o lihok nga nagpadayon o estado nga nagpadayon o aksyon nga kanunayng buhaton. Sa in English, ang progressive tense mao tong mga action words nga naghuman sa ing, pangalitan eating, drinking, walking, sa Binisaya pa nagkaon, nag-inom o naglakaw. Atong bisitahog balik ang atong basic verb conjugation chart. Para sa non-past affirmativo, ang progressive tense kay te iru o te imas nga pasabot nagbuhat. Ang negatibo niini kay te inay o te imasen nga pasabot wa nagbuhat karon o wa pa buhata. Para sa mga past tenses, ang te ita o te imashita kay pasabot mibuhat sulod sa usa ka panahon nga miagi na. Ang te inakatta o te imasen deshita pasabot kay wa mibuhat sulod sa usa ka panahong miagi na. Ang te form sa progressive tense nga mao ang te ite gamiton kung aduna kay duha o sobra pa ka mga progressive action sulod sa usa ka sentence. Sa in English pa, mao nimo pahiwatig og and, nagsumpay og mga actions. Walay conjunctive para sa progressive tense. Para ehemplo, pangalitan ang verb nga mokaon, taberu. Para sa non-past affirmativo, aduna tay tabete iru para sa plain o tabete imas para sa formal. Pasabot aning duha kay nagkaon karon o is eating. Ang negatibo kay tabete inay o tabete imasen nga pasabot wa nagkaon karon o wa pa mokaon. Sa in English, not eating now o haven't eaten yet. Para sa mga past tenses, ang tabete ita o tabete imashita nagpasabot og mikaon sud sa usa ka yugto sa miaging panahon o was eating. Ang tabete inakatta o tabete imasen deshita pasabot kay wa mokaon sud sa usa ka yugto sa miaging panahon o was not eating. Ang te form nga tabete ite gamiton kung adunay mosunod nga progressive verb is or was eating and unya mosunod na dayon ang sunod nga aksyon. Para sa progressive tense, wa tay conjunctive form. Atong reviewon ang pagbuhat sa mga te form sa mga verbs kay mao ni gikinahanglan sa pagbuhat sa progressive tense. Adunay tulo ka dagkong kategorya sa mga Japanese verbs. Ang una kay ang category 1 o mga root-dropping verbs. Ang ikaduha kay ang category 2 o last hiragana changing verbs. Ug ang katapusan kay ang mga category 3 verbs o mga irregular verbs. Ang pagporma sa ilang mga basic verb conjugations, pwede nimo ma-review sa pagtan-aw og usab sa lessons 26 hangtod sa lesson 30 sa atong Cebuano playlist. Para sa mga root-dropping verbs o category 1, ang ilang mga dictionary form nagtapos sa ru. Unya ang ru taktakon ug kabitan og te pagbuhat sa te form. Pangalitan taberu mokaon. Taktakon ang ru, pulihan og te aron mahimong tabete nga mao ang atong te form. Ang category 2 kay mga last hiragana changing verbs. Ang katapusang hiragana sa spelling sa iyang dictionary form dili taktakon ug mahimo kining laing hiragana sigon sa klase. Adunay siyam ka klase depende sa ending.
Gigrupo kini sila sigon sa kaparehason sa pag-conjugate. Aduna tay ku ug gu, su nga nag-inusara, bu, mu ug nu, ug ru, tsu ug u. Ug kini ang ilang mga T-forms. Ang ku mahimong ite, ang gu mahimong ide, ang su mahimong ste, ang bu, mu ug nu mahimong nde, ug ang ru, tsu, u mahimong utte. Pag-conjugate sa mga category 2 verbs, atong timan-an ang verb ending ug unsa mahitabo niini inigbuhat sa ilang T-form. Kini ang 5 nga pinaka-common nga irregular verbs ug kini ang ilang mga T-forms. Ang suru pasabot mo buhat mahimong shite, ang kuru pasabot mo ari mahimong kite, ang iku pasabot mo adto mahimong itte, ang aru pasabot nag-eksistir para sa mga butang ug tanom mahimong atte, ug ang T-form sa da nga pasabot is, are o am kay de. Tukiunta ang pipila ka ehemplo. Sa mga slides, atong gamiton ang mga formal conjugations. Apan sa akong pag-eksplikar, apilon ko ang mga plain style sa pagsulti. Pangalitan kini nga sentence. Nagkaon kog panihapon. Ang kaon sa hinapon kay taberu, nga usa ka category 1 verb. Ang tibok sentence sa hinapon kay watashi wa bangohan wo tabeteimasu. Watashi wa bangohan wo tabeteimasu. Ug sa plain style, watashi wa bangohan wo tabeteiru. Watashi wa bangohan wo tabeteiru. Ang sentence, siya, usa ka babae, nagbasa og libro. Ang pagbasa sa hinapon kay yomu, nga usa ka category 2 verb. Sa hinapon, kanojo wa hon wo yondeimasu. Kanojo wa hon wo yondeimasu. Ug sa familiar speech, kanojo wa hon wo yondeiru. Kanojo wa hon wo yondeiru. Ang kwarto abre. Sa hinapon, mogamit ang progressive tense paghulagway sa estado sa usa ka butang. Ang kwarto kay abierto ug nagpabilin kining abierto. Ang abierto sa hinapon kay aku, nga usa ka category 2 verb. Sa hinapon moingon tag heya ga aiteimasu. Heya ga aiteimasu. Ug sa plain style, heya ga aiteiru. Heya ga aiteiru. Nag-uwan o ang uwan nagtagak. Ang mutagak gikan sa langit sa hinapon kay furu, nga usa ka category 2 verb. Ug sa hinapon moingon tag ame ga futteimasu. Ame ga futteimasu. Ug sa plain style, ame ga futteiru. Ame ga futteiru. Atong gamiton ning parehas nga mga sentences aron pag-conjugate sa ubang mga progressive forms sugod sa non-past negativo sa sunod nga slide. Atong original nga sentence na as ibabaw, nagkaon kog panihapon. Watashi wa bangohan wo tabeteimasu. Kung ato ning himuon sa negatibo, atong sentence mahimong watashi wa bangohan wo tabeteimasen. Watashi wa bangohan wo tabeteimasen. Nga pasabot, wa ko karon magkaon og panihapon. Ang plain form ani kay watashi wa bangohan wo tabeteinai. Watashi wa bangohan wo tabeteinai. Kung dungagan nato og adverb nga mada nga pasabot wa pa, atubangan sa verb, ang sentence mahimong watashi wa bangohan wo mada tabeteimasen. O sa plain form, watashi wa bangohan wo mada tabeteinai. Nga pasabot, wa pa kumukaon og panihapon. Ang pasabot sa mada kay mao gihapon, apan kung ikombinar kini og usa ka negative verb, ang pasabot kay wa pa mobuhat. Atong original nga sentence, kanojo wa hon wo yondeimasu. Siya, usa ka babay, nagbasa og libro. Inighimo ang adto sa negatibo, atong sentence mahimong kanojo wa hon wo yondeimasen. Kanojo wa hon wo yondeimasen. O sa plain style, kanojo wa hon wo yondeinai. Kanojo wa hon wo yondeinai. Nga pasabot, siya wa nagbasa karon og libro. Inigdungag sa mada, ang sentence mahimong kanojo wa hon wo mada yondeimasen. O kanojo wa hon wo mada yondeinai.
siya wa pa mobasa sa libro. Atong original nga sentence kay heya ga aiteimasu. Ang kwarto abierto. Inig-ilis ngadtos negatibo, heya wa aiteimasen. Heya wa aiteimasen o heya wa aiteinai. Heya wa aiteinai. Ang kwarto dili abierto karon. Himatik di nga ang original nga particle ga nahimong particle wa. Kini tungod kay kung ang sentence negatibo, mas maayo mo gamit tag particle wa. Kung dungagan tag mada, ang sentence mahimong heya wa mada aiteimasen o heya wa mada aiteinai. Ang kwarto wa pa moabre. Atong original nga sentence, ame ga futteimasu. Inigbalhin ngadtos negatibo, ame wa futteimasen. Ame wa futteimasen. Og sa plain form, ame wa futteinai. Ame wa futteinai. Wa nag-uwan karon. Inigdungag sa mada, ame wa mada futteimasen o ame wa mada futteinai. Wa pa muuwan. Karon atong usbon ang original nga sentence ngadto sa past tense. Watashi wa bangohan wo tabete imashita. Watashi wa bangohan wo tabete imashita. O sa plain style, watashi wa bangohan wo tabete ita. Watashi wa bangohan wo tabete ita. Nga pasabot, nagkaon kog panihapon sa usa ka yugto sa panahon nga miagi na. I was eating dinner. Kanojo wa hon wo yonde imashita. Kanojo wa hon wo yonde imashita. O sa plain style, kanojo wa hon wo yonde ita. Kanojo wa hon wo yonde ita. Pasabot, siya, usa ka babae, nagbasa og libro sa usa ka yugto sa miaging panahon. She was reading the book. Heya ga aiteimashita. Heya ga aiteimashita. O sa plain style, heya ga aiteita. Heya ga aiteita. Ang kwarto abierto sa usa ka yugto nga panahon nga miagi na. The room was open. Bali estado kini sa kwarto nga abierto kaniadto pero di na karon. Ame ga futteimashita. Ame ga futteimashita. O sa plain style, ame ga futteita. Ame ga futteita. Pasabot, nag-uwan sa usa ka yugto nga panahon nga miagi na, pero wa na nag-uwan karon. Karon, tan-awon ta sa negative past progressive. Watashi wa bangohan wo tabete imasen deshita. Watashi wa bangohan wo tabete imasen deshita. O sa plain form, watashi wa bangohan wo tabete inakatta. Watashi wa bangohan wo tabete inakatta. Wa ko nagkaon og panihapon sa miaging yugto nga panahon. I was not eating dinner. Kanojo wa hon wo yonde imasen deshita. Kanojo wa hon wo yonde imasen deshita. Sa plain style, kanojo wa hon wo yonde inakatta. Kanojo wa hon wo yonde inakatta. Pasabot, siya usa ka babae wa nagbasa og libro sa miaging yugto nga panahon. She was not reading the book. Heya wa aiteimasen deshita. Heya wa aiteimasen deshita. O sa plain style, heya wa aiteinakatta. Heya wa aiteinakatta. Pasabot, ang kwarto dili abierto sa usa ka yugto nga panahon nga miagi na. The room was not open. Ame wa futteimasen deshita. Ame wa futteimasen deshita. O sa plain style, ame wa futteinakatta. Ame wa futteinakatta. Wa nag-uwan sa miaging yugto nga panahon. It was not raining. Ang te form sa progressive tense mo pasabot og and kung aduna kay duha o sobra pa ka mga progressive actions sud sa usa ka sentence. Pangalitan, ang inahan nagtan-aw og TV ug ang bata naminaw og musika. Ang mutan-aw kay miru nga usa ka category 1 verb. Ang maminaw kay kiku nga usa ka category 2 verb. Sa hinapon, okasan wa terebi wo miteite, kodomo wa ongaku wo
kiteimasu. Okaa-san wa terebi o miteite, kodomo wa ongaku o kiteimasu. Ug sa plain form, okaa-san wa terebi o miteite, kodomo wa ongaku o kiteiru. Okaa-san wa terebi o miteite, kodomo wa ongaku o kiteiru. Ang verb da nga pasabot to be, is, are, o am, pwede pud gamiton sa progressive tense, nga mao ang deiru sa plain form o deimas sa formal style. Pasabot niini kay nagpadayon sa pagka. Pangalitan ang sentence, Kenji-kun wa ii kodeimasu. Kenji-kun wa ii kodeimasu. O sa plain style, Kenji-kun wa ii kodeiru. Kenji-kun wa ii kodeiru. Si Kenji nagpadayon sa pagkabuutan nga bata. Ang mga verbs of existence, aru ug iru, why progressive forms. Ang aru o arimas ug ang iru o imas pasabot nag-eksistir. Ang aru gamiton para sa mga butang ug tanom, samtang ang iru gamiton para sa mga tao ug hayop. Kung nag-eksistir, gamiton ang aru o iru. Kung wa nag-eksistir, gamiton ang mga negatibo niini nga nay o inay. Wa ni sila mga progressive versions. Ang mga progressive forms sa mga verbs of motion adunay gamayng kalahian sa meaning sa hinapon. Aduna tay tuto ka verbs of motion. Iku moadto, kuru moari, og kairu mobalik. Pangalitan ang sentence, Tanaka-san wa osaka ni itteiru. Tanaka-san wa osaka ni itteiru. O sa formal style, Tanaka-san wa osaka ni itteimasu. Tanaka-san wa osaka ni itteimasu. Wa ni nagpasabot nga si Mr. Tanaka nagpatubang na sa Osaka. Ang pasabot niini kay si Mr. Tanaka miadto sa Osaka ug hagtod karon atua pa. Ang sentence, Tanaka-san wa osaka ni kiteiru. Tanaka-san wa osaka ni kiteiru. O sa formal style, Tanaka-san wa osaka ni kiteimasu. Tanaka-san wa osaka ni kiteimasu. Pasabot niini kay si Mr. Tanaka miari na sa Osaka ug hangtod karon ania pa. Ug ang katapusang sentence, Tanaka-san wa osaka ni kaiteiru. Tanaka-san wa osaka ni kaiteiru. O sa formal language, Tanaka-san wa osaka ni kaiteimasu. Tanaka-san wa osaka ni kaiteimasu. Ang pasabot ani kay si Mr. Tanaka miuli na sa Osaka ug hasta karon atua pa sa Osaka. Adunay mga verb sa hinapon nga kasagaran gigamit lang sa progressive tense. Pangalitan ang shiru, mahibaw. Sumu, mupuyo sa usa ka lugar, og kekkon suru, magminyo. Ang pagkahibaw sa usa ka butang usa kini ka aksyon nga nagpadayon o ongoing action. Pag-ingon nga si Mr. Tanaka nakaila kang Mr. Suzuki, sa hinapon kay Tanaka-san wa Suzuki-san wo shitteiru. Tanaka-san wa Suzuki-san wo shitteiru. O sa formal style, Tanaka-san wa Suzuki-san wo shitteimasu. Tanaka-san wa Suzuki-san wo shitteimasu. Parehas gyapon sa pagpuyo sa usa ka lugar, usa kini ka aksyon nga nagpadayon o aksyon nga naandan o habitual action. Ang mga aksyon nga naandan kay progressive tense gihapon kini. Pag-ingon nga si Mr. Tanaka nagpuyo sa Osaka, sa hinapon, Tanaka-san wa osaka ni sundeiru. Tanaka-san wa osaka ni sundeiru. O sa formal style, Tanaka-san wa osaka ni sundeimasu. Tanaka-san wa osaka ni sundeimasu. Ang pagminyo usa pud ka aksyon nga nagpadayon. Pag-ingon nga si Mr. Tanaka minyo, sa hinapon kay Tanaka-san wa kekkon shiteiru. Tanaka-san wa kekkon shiteiru. O sa formal style, Tanaka-san wa kekkon shiteimasu. Tanaka-san wa kekkon shiteimasu. Unsay gisulti o gihuna-huna sa ubang tao o third person nga hangtod karon tinuod paghihapon mogamit sa progressive tense. Ang verb nga mosulti kay you. Pangalitan ang sentence,
Miingon si Mr. Tanaka nga dili siya moadto sa Tokyo. Sa hinapon, Tanaka-san wa Tokyo ni ikanai to itteiru. Tanaka-san wa Tokyo ni ikanai to itteiru. O sa formal style, Tanaka-san wa Tokyo ni ikanai to itteimasu. Tanaka-san wa Tokyo ni ikanai to itteimasu. Ang verb nga mohuna-huna kay omou. Ang sentence, si Mr. Tanaka nagtuo nga lami ang Korean barbecue. Sa hinapon, Tanaka-san wa yakiniku wa oishii da to omotteiru. Tanaka-san wa yakiniku wa oishii da to omotteiru. O sa formal style, Tanaka-san wa yakiniku wa oishii da to omotteimasu. Tanaka-san wa yakiniku wa oishii da to omotteimasu. Mag-practice ta, nahinomdom ka pa ba sa imong verb vocabulary? Suwayi kuno kinig himo ngadto sa progressive tense gamit ang formal style. Nag-inom, nondeimasu, nondeimasu. Natug, neteimasu, neteimasu. Naglakaw, aruiteimasu, aruiteimasu. Nagtanaw, miteimasu, miteimasu. Nagtuon, benkyou shiteimasu, benkyou shiteimasu. Naggamit, tsukatteimasu, tsukatteimasu. Naghimo, tsukutteimasu, tsukutteimasu. Karon, suwayig himo ang progressive tense gamit ang mga plain forms. Nanghugas, aratteiru, aratteiru. Nanglimpyo, soji shiteiru, soji shiteiru. Nagistorya, hanashiteiru, hanashiteiru. Nagdagan, hashitteiru, hashitteiru. Nagsuwat, kaiteiru, kaiteiru. Nagpalit, katteiru, katteiru. Nagduwa, asondeiru, asondeiru. Unya, kumusta? Di ba sayon rahimuon ang progressive tense? Atong sumahon ang atong nakatunan ni ining lesona. Atong natukion sa pagporma o gamit sa progressive tense. Giporma ang progressive tense gamit ang te form sa verb plus iru para sa plain style ug imas para sa formal style. Pasabot ini kay nagbuhat karon. Ang negatibo ni ini kay teinai o teimasen nga pasabot wa nagbuhat karon. Sa mga past progressives, ang teita o teimashita kay nagbuhat sod sa usa ka yugto sa miaging panahon na humana. Ug ang teinakatta o teimasen deshita kay wa mobuhat sod sa usa ka yugto sa miaging panahon. Ang progressive tense gamiton pagtukoy og aksyon nga nagpadayon, estado nga nagpadayon, ug aksyon nga kanunay gibuhat. Ug diri na human ang atong lesson parte sa progressive tense. Hinaot na lingaw kag daghan kag nakatunan ug magkita na pud ta sa sunod nga lesson. Gambarimasyo. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon. Kung nagsakay ka sa jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho o naglingkod ra ka sakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin ig paminaw o tanaw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palambuang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 8,000 essential Japanese words nga akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.